Mubo ra ang atong ebanghelyo pero puno. Eh, mubo pero puno. Mubo pero dako, no? Ana, mao na atong ebanghelyo. Nya, ganahan mo mo sunod aning gisulti ni Kristo? Kinsay ganahan? Gihinay man gito na kog basa kay para klaro. Ah, familiar naman sad mo ani, sigihan man ni nakog balik-balik. Kinsay nahigugmang mosunod ani, taas ang kamot. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Na na na. Nay 89 ka buok nga nipataas. Duola ninyo kamong wa mo pataas, duola nang nipataas, sagpa ako no be. Sagpa. Eh, bitaw karon karon dayon. Sige, ready. Ready. Daghan-daghan man ang wa mo pataas. Sige, adto atong 9 ka buok tamparusa gyud. Mga igsoon, maliteral man or dili literal nga pagka interpret kining maong sugo, usa ra gyud punto ani para nako nga importante gyud kaayo. Unsa man? Ayaw gyud supak. Ayaw gyud supak. Do not resist. Unsa may imong buhaton? Dawata lang, absorb, absorb everything. Mao na gusto nga ipabuhat ni Kristo nato. Kay mao man sa na iyang gibuhat, mao sa na gibuhat ni Mama Mary, mao sa na gibuhat ni San Pablo ug sa mga apostoles na gi saysay ni San Pablo sa unang pagbasa, gilutos mi, gipakaulawan mi, gisakit mi, gipriso mi, ginganlan mig bakakon, pirmi ming kuwang stog, kuwang kaon, gipangbato pa mi, gibiyaan mi nga murag patay. Ana. Wala gyud sila resistance. Ana lang yun. Ah, testingin ninyo mga asawa, pakulata lang mo sa bana, papangabita lang na, pasuyo pa lang na, ipakuha lang ng tanan nimong kwarta, iyang isuyop, isugal. Sige lang, patagi lang, hangtod nga guruyo na kasgawas, iiksa kasgawas, kay bati na kay kagnaong, ilisan kaglain, dawata lang, adto nakapapuyon sa ad sa inyong baboy, di nakapasakon sa imong bana, dawata lang. Saan? Ana mo? Kinsay mo sunod ani, taas ang kamot. Way baka kay ha? Way baka kay. Kinsa di sa namada pa di roy, ato na gunang katungod. Katungod na gud na nato. Oh, mo na ang kaning claim sa atong katungod, mo na unang gimensyon ni Kristo. Ginaingon kani adto panahon ni Moses, mata bayrag mata, ngipon bayrag ngipon. Kana mo ginay tawhanon. Kinsa gud kang muhimo na ko ana, duna ko'y katungod. Duna sa ko'y akong kaugalingong dignidad nga dapat nimo respetuan, kay wa man ka mo respeto, idemanda ti ka. Kana mo na atong tawhanon. Ni may imong sundo na an eye for an eye, a tooth for a tooth, or love your enemies. Pasagpa lang, pakulata lang. Ani, ang, mura man ganig ang prinsipyo gigamit ni Kristo, unsay iyang bati nga buhaton nimo, dubliha. Sagpa kas tuo, ihatag ang wa. Karon tagbaw gisag sagpa. Ikiha kaniya kay ilogon imong kamisin, ah, tagaig, apil kami sa dintro. Mura bag kana bitang common nga sitwasyon sa mga ganing magkinihaay anang inheritance. Iyang gilahap 100 meters kuning iyang gilahap. Pila na kantidad ani? Ah, gilahap niya 100 meters, pag binahinay ninyo pun-i og 100 meters. Haron ma 200 meters kay iyang ma dawat. Ana. Zaman. Ingos Kristo, pugson kag papasan sa usa ka sundalo nga buangon, iya kang papasanon sa iyang karga og 1 ka kilometro, himo ang 2 ka kilometro. Ninduta na no, pirming pakapinan ba? Kanang nangutang nimo nga sigig saad wa gyud mo bayad, punay dugang og hatag. Ayaw nagpaningla, sige highatag. Awa, punga-punga ako na. Saan? Okay mo na. Ay, lingi ay mong tupad. Ay, na okay ka na. Sige na. Lingi ba? Personal la ba? Pero ang gisulti, ang gisulti ni San Pablo, ingon siya, ania na ang kaluwasan sa Ginoo. Karon na mao ang kaluwasan sa Ginoo. Karon. Nya unsa may ang gisulti? Bisag giingon ani mi pag daog-daog, wa gyud mi mga matay. Wa gyud mi makasala. Og labaw sa tanan, matod pa ni San Pablo, gihikawan mi sa tanan, nahimo ming mga kabos, pero daghan ang nangadato tungod namo. Di ba? Ana, nahimo silang agianan sa kadato sa uban, bisag nahimo silang kabos. Tanawa gud si Hesus, gihukasan sa tanan pero tag-iya biya nis kalibutan, gilangkatan sa tanan pero tag-iya biya nas kalibutan. Mo biya nay gahimo sa tanan, nganong iya man gitugot nga dinhis kalibutan, daog-daogon siya, ilansang siya sa cross, aron pagpakita nato mga igsoon nga ang kalibutan dili mao ang kaluwasan. Kining kalibutan ba, kanang imong balay, kanang imong yuta, kanang imong kwarta, kanang imong naong, kanang imong kilay, kanang imong buhok, kanang imong unsa pa na diha, imong mga talents, kanang imong ka-bright, kanang imong ka-gwapa, ka-gwapo, di na mo'y makaluwas. Di na mo'y makaluwas nimo. Di na mo'y makaluwas nimo gikan sa kasakit, gikan sa kahasol, gikan sa stress, gikan sa depression, labaw sa tanan, di gid na kaluwas nimo gikan sa kamatayon. Gwapa ka, mamatay ra ka. Gwapo ka, mamatay ra ka. Dato ka, magdepresyon ra ka, mahurot ra ng kwarta nimo, sigig palit ang mga pills para di na kaatakihon sa imong depression. Dagko kay kag eye bags, bisag dako pa kay kag balay, hapit ka di katog. Na kadaghan ro mga dagkog balay di katog, gilupig lang anang gahigda sa kariton, hagok bisag sidlak ng adlaw. Pero ang dito, masidlakan na las adlaw, wap agad katog. Pero nindot kay mga balay, daghan kay kwarta, milyonaryo, sakyanan pa imo porting mga nindota. Ha, naanoy gasigig lakaw dan. Ha, wagi hasol ang kinabuhi, pero kadang na mga daghan kay sakyanan. Sus, makig-away padihasdan, magpinusilay padihasdan, tungod lang anang ilang traffic nga. Ha. Kinsa ninyo dinhi ang malinaon kayo? Kana bang wa gyuy hasol karon sa imong kinabuhi ta sa kamot? Ha, congratulations. Ayo kayo. Pwede na mo mga matay. Sa ginagmay og sa dinagkong paagi, ato ning suwayag practice kay mao ni ang kaluwasan dinhis kalibutan. Do not resist. Sa tanan nga mga kasakit, sa tanan nga mga kalisdanan, ug sa tanan nga mga kakuyaw, do not resist. Gisuway-suwayan bitan na ako sa una, pagka-paralyzed ni Papa, mga 1989, purti ginakong reklamos Ginoo. Ngano man Lord, nga na-paralyzed man is Papa, half body paralyzed. Sa among kapobre, sa among pag-alagad og simbahan, sa akong pagtinarong, sa akong kinabuhi, pagtrabaho, mao ni imo ibaws nga na-paralyze si Papa, kabuutan aning Papa. Di man gani nimo suko og latuso ni Mama, may pas mama mo na-paralyze, dili ni si Papa. Nganong kani man ang buutan mo imong giparalyze? Niya na ako. Bugat kay akong gibati. Mga pila gito kabuan nga murag galisod gyud ko. Nya ako ra bay nahimong breadwinner. Nya sa sige na kong atiman ni Papa, si Papa musulti lang gyapon. Di lang ta dinhi maning kamot gyud, nga anhi ta dinhi maayog lawas. Adto ta mag-abot sa langit kay mga matay ratang tanan. Bisan bag nagunghal-nguhal sa Papa ba? Kay makita tingaling papa nga ako mamugos gyud ko ba. Sige pa, makabawi ka pa, maayo ra gyud ka pa, paningkamot yun. Papa mo katawa lang. Ah, I like ko na. Believe sa kay kong papa mo gito'y amahan nga murag ana naman na akong manghods mio. Apil gitog latos ni mama usahay, di gyud mo reklamo. Ug wa gyud ko kasuway nga si papa nang libak ni mama sa kasalbahis ni mama ba, ba pay imo, binuhatan pay imo, himuan kag sayop bisag wa kay sayop. Never gyud kong nakadungog ni papa kanang kami may magkuyog ngadto sa uma nga moingon, "Kanang inyong inahan, kanang inyong inahan, giagwanta ko na lang panuhayan." Ay, wa wa gyud ko kasuway nga nakadungog ko ana. Bisan pag iapil siya latos ni mama adto matiwas og kabali ang mga sangas bayabas sa lawas ni papa, wa gyud ko kasuway nga si papa nangiso ana. Hangtod na paralyze siya, wa gyud. Nahog pa siya sa among hagdanan, siging sa kasakag kanaog ana, na nahasarasay, nahog, naguna ang uong ngadto sa ubos, wa lang malaho sa simento kay nasangit ang iyang tiil sa hagdanan, lagubogod. Pagbangon na mo niya, ingon siya, katawa siya, "Abi nako mauna." Ah, nindota lagi mo to. Pagka kuha na ko ana, niingon ko, kinsa man ko nga mo resist ani? Relax ko. Ah, wa na, dawat na nako sa papa nga paralyzed nya. Sunod, amo na sang balay nabungkag sa bagyong Ruping. Reklamo kog kadiyot, pero ah, dawat lang, higdag yuta. Ah, buwagan sa ko sa kong uyab nga magminyo ng tamiato, hilak sa kog maayo, pero wa na ating mga pila ka adlaw, dawat na, nadawat na nako ba, murag nakaya nako ang pag-absorb. 1992, na nasad, paralyzed na sad akong maguwang, si Pedro, among maguwang. Ah, nako, ana pa ko sa Ginoo, nya Lord, kinsa naman say sunod? Ang tod, naghuna-huna na ko magpari, kanis mio, ako ning gipa-apply dito sa kaning Manila, sa kay barko, kay para na makapuli sa akong pagka-breadwinner. Na pag-abot sa Manila, na paralyzed pod na dito. Gitawagan ko nga di na kalihok. Ana day ko, ah, okay Lord, tulo na. Okay kayo, unsa pa magisunod? Nako, ana ulian man sana, buhi ba, dako na kay tiyan. Naulian man sad, mura man sa gimilagruhan. Ang kalit man sad kauli, gipahibaw kog Miyerkules nga na-paralyze, pagka Biyernes gitawagan ko, nakalakaw man kunog balik. Ah, ambot ka no sana ma-paralyze ka, basig hapit na nating paralyze. Hao na to'y akong gida. Pag hangtod nga na-inspired ko musod sa seminaryo, naagya po na nakong batasan nga mo resist, pero ma-resolve dayon nako. Mo na dito sa seminaryo, mura kog bibingka. Lisod ang akong relasyon sa ako mga seminarista nga kauban. Naglisod sad ang akong relasyon sa mga pari nga formator kay medyo pagsugod nako bugo-bugo man gyud ko. Sige man lang ko kahagbong. Galisod ko sa academics, galisod sad ko sa relationship. Sige lang yun. Ana. Hangtod na pari ko, galisod sa ko kayo, no? Gihatag sad ang mga lisod-lisod. O ang final na kong kalisod, diha gyud sa presuhan. Kana bang nag-expect ko nga ibutang ko og parokya kay napo nako katuig sa pagkapari, 50 anyos nako isip tao nya. Imbis nga nag-expect nako nga ibutang ko og parokya kay mao gyud akong hinungdan nganong nagpari ko, the love to serve in the parish, wa man ko gibutang didto, manuong ko sa prisuhan. Ah, didto ko nakahilak, pero wa gyud kaabot og usa ka oras ang akong hilak. Naka-resolve dayon ko, dawaton ko ni Lord. Unya mao ni ang imong kabubuton. Ah, pagkalipay nako. Dinhi bitaw sa ato, di ba? Gisupak man sa ko dinhi. Pag abot nako dinhi, daghan kog wa mauyon ni mga tiles na nga tangtang, ang atong kisame nagbitay, tuo kay tanan, way lamisa, way pultahan ang sakristiya, way computer. Mura bag makaingon ko, sa ni parokya ha? Ana, pero sa ako na tong kasing-kasing. Pero og nakabantay mo, mga almost 6 months, Wa gyud ko'y gitandog kaayo. Ngano man, akong gisuwayan og absorb. Dawaton ko ni nga mao gid ni ang akong assignment. Nya pag human na sa 6 months, naminaw na ko sa Ginoo mga January, ningon sugod na og repair. Nasugod ang tag repair. Sus, nasup, napuno na ni dinhi sa scaffoldings. Wa pa gid tay nagasto bisag o nabayad ni lockdown. Ayay, diri galingkod ko diri. Ana ko, "Lord, unsa man ning parokya ha? Scaffoldings forever." Ingon sang Ginoo, "Hilom diha. Concentrate des imong pagkapari ay pagsigunahona ng project. Ang imong pagkapari mo'y kuan na siguro ah, pagmisa diha, pagmisa." Unsa akong pagkadungog sa akong parishioners siya ingos Archbishop Palma i kuan i online nga mo na og nagsunod-sunod na naingon ani ang tanan. Ah, kadto na sang ato dinhing conflict sa atong mga parishioners, siyagit-siyagitan pa ko dire, kabantay mo? Oh, siyagitan, pakauwawan, i-post sa social media. Pero unsa may akong gibuhat sa inyong naobserbahan? Ihatag tanan, ihatag gyud tanan. Mo lagi na tamparuson ka diri. Ari ipatamparos. Unsa may gusto ninyo? Kana o sige. Unsa pa gyud? Ah, sige. Unsa pa gyud? Og naingon pa to, "Ilansang ka namo sa cross." Aw, sige, okay. Wa man sa doon malahos. Ah, tanawa karon, di ba? Okay na kayo ta. Di ba? Mauna ang kaluwasan. Do not resist. Muna ang simbahan mo ingon gyud, why divorce? Why abortion? Do not resist. Gisakitan ka kay naa sa kay anak additional, dawata na, grasya na, kaluwasan na. Kung atong i-summary, the cross is our salvation. Kung atong i-translate, ang kasakit ug ang kamatayon maoy atong kaluwasan. Sige, lingay mo tupad. Ing na, sugod karon din ata magsupak-supak ha. Ing na, ing na. Ayaw nagsupak, unsay porma sa imong kilay, ayaw na lang na kiskisi, badlis-badlis diha. Ayaw nagsupak, unsay color sa imong buhok, ayaw na pagsig patina diha. Ayaw nagsupak, unsay color sa imong naong, ayaw na pagsigig bad, paputi-puti diha. Unsay gihatag sa Ginoo, dawata. Og ipaambit ngadto sa uban ang tanan nimong maayo. Og maunay kaluwasan. That is salvation.